Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gipaybaw sa bata nga Jennifer ang ilang anak nga ni Wilma ug Vic nga tuwa na si Aling sa ila. Gusto sa magsuon nga pabalikon sa ila si Aling. Apan igo lang mihilak si Wilma. Nagsabot ang magsuon nga ang ilang amahan mo isultihan. Sa apartment usab nga gipuy-an nila ni Vic ug Mia, excited si Mia nga makabalhin nga sila didto sa giingong bahay ni Vic. Daghan ako mga plano sa puyantang bahay. Oh, nga naman, i-renovate ni mo? Kung dili na kinahanglan, ayaw na lang, uy. Ayaw na lang pag-usik sa kwarta, babe. Magpabunyag pa biya ta, ha? Og timing nga, at tugi pabunyagi si baby sa bago ang puyan nga bay. Excited na kay ko makakita, babe. Excited kit kay ko. Tungod sa giingon mo nga, nagkagusto ka ayaw ko. Hangtod na si mama. O di, sige na. Mubalhin na ta, Vic. Nakapangandam na ba may si mama? Mandar na lang kiti mo ang mong gihuwat. Kuan, may gamay kong ipatrabaho na. Ipa-renovate ni mo? Ayaw na lang lagi. Dili renovation. Kuan, basta, may ipabuhat lang ko. Una tam transfer ito. Dali lang mo man ang ipatrabaho ko. So ito magkana ng Felix no. Isali ko ni mong tanan. O pagkuha lang og mga katabang ni mo nung ang mayroong danon nga madali pagkuman, okay? Sige. Sugdi din ninyo. Wa na lang unta minimo ihatod ma. Ikapoy man kaha ka. Okay ra na. Nanay ba yan mong ihatod mo sa eskwelahan? Oh, kini eto nga naa si Yaya. Pero karon, mo naman si Yaya. Siya man kaha ang muhatod ni Jennifer. Ingnon na to nga mo balik na sa ato ma ha. Mga anak, ayaw na ka na gikamukos ninyo. Maubiyay giingon ni ng alingam, muulion na siya sa ila kay mo bakasyon. Pero amang ka makasakay para mapauli. Mga ato lang na siya sa ilang tito ninyo Chito. Pasagda na lang nato siya dito mga anak. Ingan lagi na ko si Tito, ma. Igo na mo ni anak Glenn ha, Landon. Usbon ko. Ayaw na ninyo pugsa sinang aling. Magpalahi lang tingali siya. O gusto siya nga dito lang una sa inyong Tito Chito. O mahimo ba? Ay naku, sultihibahin kang yaya ninyo aling. Ilugay lang niya paliog sa may gate sa eskwelahan dong. Pliti dong oh. Sige na mo, kanaog na. Oh. Glenna, ambi ng imong bag be. Ako na ida. Ako lang maoy, bugatan unya ka. Takan ba ako mga pooks? Ako na laki. Ambi. Sige, tana mo. Sila nang naghatod sa mga bata. Kung na sa'yo ko gani, may muron na kung ako matod nila. Muidahin mo magkaluluoy ang akong mga anak tungod siyang pagpagkasa. Madugay pa sila dito. Ug pwedeng dako nagmahuman ang mga panday. Partisyon lang unang ipabuhat ko, silbing matawag ta nga divider at di sila magkita kanunay si Mia. Tuod kay Wen nahibawaan si Mia nga si Wilma. Mo ba ang inahan sa mga... Kuya, wala lagi si Jennifer. Bitaw. Ingan man to siya nga si Yaya ang muhatod niya. Bel nagli na oh. Sud na lang. Naliti nga ni si Jennifer, kuya, no? Basin po og absent. Dili, uy. Ingon ka ni siya nga makita ta tini.
Oh, siguro, nag-unaw tingali abot na to. Sige na, malate ka na. Sud, nagli na. Alin ako nga. Unya na lang ako pangita si Jennifer. Uy, human sa klase. Unsa ka katinood ang kingon sa mga bata na ako. Nga naasin ang aling silang chito. Day! Oh, Wilma! Nang aling? Di akid ay ka. Tinood ko di ang giingon sa mga bata. Nang, ganun di man ka sa ilang chito. Kung di ka pa gusto mo pauli, kay manarbaho ka pa, salain na lang unta. Di lang unta sa ilang chito. Day, mas nakaila ko kang Sir Chito, God. Suhito na ko niya. Wala man tuod ko'y maayong buot niya ni Adto kay supak pug ko ba. Dihang nasabtan ko nga may gusto siya nimo. Pero karon di Wilma, nailhan ko na kayo nagihag kaayo. Sorry, Day. Gisanong ko na siya, oy. Nga ani ko sa ila, ato ko sa ila. Og ako mo hatod og mukuha di Jennifer. Naluoy ko sa mga bata. Nawili sila. Gibati og pangiki nga, pwede ka mo pauli og dayon. Og naa ka sa ilan ni Chito. Mas nalipay noon ko, Day. Aron, magkita gihapon, me. Gitawagan man, Day, ng Jennifer duha. Nangoton, may balo sila. Og maulaki nga naluoy kay ko. Pero giingnan ko lang sab sila nga dili na maghandom pa nga mobalik ka sa bahay. Balo baya, gid ko, Day, ha? Nga dili na ako kagustuhan. Ingon lang ni Ini ron. Tungod kay Kasirbek, God. Anya, kumusta naman lundias bahay, Day? Sige lang, sige lang. Dili man, kung wala ko'y buhaton, tawagan lang ko dito. Kay atuon ta mo dito sa inyo. Dili sa mo si Sirbek. Tago-tago lang sa doon na ito, mag-aton sa inyo. Dili na ka na mahitabo ng aling. Siyalan, yan dili man. Tawagin lang ko. Bayro-baya ka, ang dili ko ang nagtrabaho. Naibalo ko dili sa kaanan ni Ana. Mutabang ko nimo. Dili na gid ka na mahitabo nga makaduo ka pa sa bahay. Tungod kay karong pila ka adlaw ng aling. Oh. Siyalan man ni ay. Umihilak makatibod ma. May prangka og sulti si Vic na ako nang ngayang dadon sa bahay si Mia ug ang ilang anak ug ang inahan ni anang Mia. Unsa day? Ano ginuo ko? Gisultihan ka giniana ni Sirbek. O nang gikuhaan ko siya og cellphone. Ang tanang telepono sa bahay, dili ko magkakamit. Ibalhin niya pahimutan. Lolo, hindi ko naging kaayo ang kausaban. Lahi naging kaayo sa unang mga tuig sa inyong pagpuyo. Anya dahil ang mga bata. Dili siya gustong mahibaw ang mga bata sa mong sitwasyon karon. Og mao iyang gisaad sa mga bata nga pauli na gyud siya dito sa bahay. Anya, dadon man kanya dito ang babae. Gusto kong magpuwag na lang mi sa maayong pagkasapot, pero dili siya musukot. Tungod og alang sa among mga bata. Oh, unya, kinaa man nagyag babae. Dadon man kanya dito sa kaugalingon niya. Wa ko'y kaisog pagsupak niya nang. Tungod kay... Oh, tungod kay siyalan man daya. Asawa gud ka. Doon na kayo mahibaw inang. Pero way kapuslanan kung sultihan ta pa ka. Oy, nga nung wala ba? Sultihin ko ba? Sultihin ko. Basta siya magkatabang ko nimo. Sultihan ko nimo, anak ba? Kay sultihan ko usab na si Chito. No, dili nang. Ayaw ka nagbuhata. Day, dadaan ka na ni Sir Bex sa babae o ang ilang anak. Una dili ko lang gihapon ulihok. Day, ayaw pa daog oy. Antuson ko ang tanan ng hikayo na nang. Iampo ko ning mga panghitabo karon sa among pagpuyo. Di ko butuo nga ingon na lang yun ni si Victor na rin namo. Nga iyang pamilya. Nahibaw ko nga makapanguna-una rin gihapon siya na. Ay, ambot lamang, Day. Ambot lamang. Kay sukod nga ni balo ko nga may babae si Sir Bex. Hingpit nga nawala ang akong respeto niya. O gabi mo siya lang, Day. Nagtuo ko nga nag-drugs tingali na si Sir Bex. Kaya wala naman ginamuhatag o kaluoy ninyo. Mag-ampo ko nang nga makapanghuna-huna rin gihapon siya. Maluoy rin gihapon siya namo sa mga bata. Na, but lang, Roy. But lamang.
Kaya ka na sa babae ba, maayo mo budag ka rin niya. Kung giingon nila nga, na ay mudag sa kama, may pasilan ginoo. Pasilo alaman ko. Makasulti lang magdilima, oh. Balitaan yun na ako sa si Chito, ine. Nang, Sutihan din ako ba? Ayaw lagi. Kaya may buhatong lakang si Chito. Maangin ang ako mga anak. Please, ayaw na lang pagpanghilabot sa akong problema. Pero nalipay ko nga na ka. Nga akong kasultihan sa akong mga kasakit. Pero sabta ko nang. No? Sabta. Naluhoy ko ni mo, dahi. Luhoy ka ko ni mo. Kaya ni kuya, oy. Aninong nakuha ta, oy. Kiingon niyo ba si mamang ani ni kuha, oh. Uy, hala, si Jennifer! Nakita tayo sila si kuya! Jennifer! Kuya! Kuyog tag-uli, Jennifer! Hay, niya man si Yaya Aling. Siya may nagatod na ako, Glenn. Hain man siya! Dili na gustong ubalik si Yaya sa ato, Aglina. Adto na siya sa ilang Jennifer. Silang Tito Chito. Ingan man si Uncle nako, nga maduaw sa inyo. Kuyog si Yaya Aling. Aron dili mo mingaw ni Yaya Aling. Mas maayo o daw bumalik lang siya sa amo, Jennifer. Kailan ay magkut si mama. Dito sa inyo, takan man mo helper. Oo, pero si Yaya lagi, ang dili gusto mo balik dito sa inyo, Aglina. Kaya ingan siya, gipapahawa siya sa inyong papa. Pahawa si Yaya ni Papa. Puutan man gud si Papa. Wa siya papawa, aoy. Basta, ngunay giingon ni Yaya Aling. Gipapahawa siya. Og dili pabalikon dito sa inyo. Ingna gud si Tita Wilma, ingna. Unsa? Glendon? Glena? Nak, ali na mo. Mamauli na ta. Hi, Tita. Bless ko. Sige, Jennifer, ha? Ato na mi. Kuhaon man meron si Yaya Aling, Tita. Sakay lang mo. Kaya hatod ka naman sa inyo. Ayaw na iya. Salamat. Ma, di ba pahawa din ni Papa si Yaya Aling? Ngano man, ma? Butan man si Yaya. Nganong gipapahawa siya ni Papa, ma? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!